Malipayong dayong yung kilong-kilong subo, kabisayan o Mindanao o ni Dr. Iris o ni CB. Diri sa bukiran Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat na sa pa inyong mingi sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Kusog kang sa hangin sa amihan. Diri sa among bukiran Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, manginaot ko makadungog pa mo sa among tingog na karong hapuna. Ang atong sugilan karong hapon, naguluhan og usa kaadlaw sa media taliwa ining kontrobersiya karon ay ay murag hapit mo matumbang akong kamera tungod sa kakusog sa horo sa hangin taliwa ining kontrobersiya karon sa pipila ka irresponsible nga mga sakop sa media no binastos sa pag interview sa mga bata na biktima sa pagpanlugo sa ilang kaugalingon nga mga apuhan tuguti akong isugilo ninyo ang usa ka adlaw sa akong kinabuhi isip sakop sa media Pasaylua, tungod sa akong edad, di na ko kayo nomdom sa tungig. Kamu na lang tila mo sumpay-sumpay. Sometime, 2014, 2013, o'y ini ang speaker na itong Higayuna, wako ka-check sa akong record, pero mahinomdom ko ang speaker na itong Higayuna, si House Speaker Prospero Nograles. Mortal nga kaaway ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, pero nag-uli sila. Kaya nag-agaw man ni sila, ang asawa ni Nograles murag-igagaw ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Mortal silang kaaway, nagkasungi ni sila sa politika, pero dihang didagan si Duterte pagka presidente in 2016 ni surrender ang mga Nograles o ni paluyo ni Duterte. Kay kinsa ay tuoy Dabawenyo nga dili mo hangup sa kahigayon ng nga taga Dabaw ang mahimong kadiot. <laughs> Ako wa rin kuptan ang gong kamera. Perti kusugas hangin. Dari sa among nahimutangan. <laughs> Eh, nga, dili matumba ang atong kamera, sib, no? Eh, kayong hangin. Ambot nga nung niya sa Miss Ibabaw, niya natunong sa gagaparting kusug sa huro sa hangin. Hinaot maka, lahutay, ang atong broadcast karong uh, buntaga, karong, karong hapon na sib. Si Nograles, karon nabalik na sa ang ilang away sa mga Duterte. Human ang kabuwang ang mga Duterte o mga Marcos, ang mga Nograles ni Pili, sa mga Marcos. Ari sila diri sila dapig sa mga Marcos. Ang kontrobersiya ni Atong Higayuna mao pagduso sa Freedom of Information Bill giduso sa nagkalain nga mga media organizations. niya ang sumbalik sa mga kongresista gi pangaluhan ni Nugrales ang Right of Reply Bill. Gusto nila matud nila ang mga mga sakop sa media gusto mag Freedom of information nga gawas nun sila makakuha o mga kasayuran mahitungod sa mga dokumento, mga transaksyon sa gobyerno, makiangayon lang na ang mga politiko nga maatika, ma, maatakihan, masawayan sa mga sakop sa media, makatubag. Doon ay katungod sa pagtubag. So, ang tingali, dili na kayo mo maghinom ni Maungko de pero laktod lang, nga lakbit sa isay lang, Unsa yung Freedom of Information Bill o unsa yung Right of Reply Bill na sumbalik sa mga kongresista. Kaya eh, tungod ini eh, maong kontrobersiya na hitabo ning talagsaon nga kaagi sa kung kinabuhi. Pagkasakop sa media din sa subo. Ang Right of Information Bill, among gituki sa Cebu Citizens Press Council sa una. Antod karon kay panguluhan ni Editor Chiking Charis na mao ang balaod nun na mo garantiya sa katungod sa publiko sa pagpakisayod. O isip representante sa mga taxpayers sa publiko ang mga sakop sa media doon ay katungod sa pagpakisayon o pagpatigbabaw sa ilang freedom of information. Na ang freedom of information, pagpakisayon sa tanang transaksyon sa gobyerno. Basta di lang maglambigit o national security. Sa ito pa, gawas noon ang mga sakop sa media magpakisayon unsay mga proyekto sa DPWH. Nagigastuhan o binilyon ka pesos kada tuig. unsay sa mga proyektong ginuso sa mga kongresista, kinsay mga kontraktor nga nakalaog sa mga subasta, pila budget sa maong proyekto, kanusa gisugdan, kanusa mahuman, unsa estado sa proyekto karon. Mao ni mga batakan nga aspeto sa Freedom of Information Bill nga giduso sa mga sakop sa media. Di lang si Citizens Press Council, hasta ubang mga media organizations, including the Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang Publishers Association of the Philippines Incorporated, PAPI, og uban pa ng mga media organizations, ang National Press Club, ni doso sa Freedom of Information Bill. Kaya di ba, hindi ganahan na sakop sa media na dun ay balaod nga mo garantiya sa among pagpakisayon sa mga transaksyon sa gobyerno. Pero, ang mga senador, entusiastik kayo. pero ang mga kongresista, dili ganahan. Pila na kabersyon sa Freedom of Information Bill ang napasar sa Senado. Pero ang bersyon sa House of Representatives, kanunay yung matanggong. Mapasar kunuhay sa committee level, pero dili gani matuki atul sa plenaryo. ukon matuki man atul sa plenaryo, mapil di sa botasyon, O ikalendaryo o laing diskusyon. Kaya di ganahan ang mga kongresista o Freedom of Information Bill. Kay kinsa may ganahan mahibawaan o sa si mga proyekto nga iyang gilabi. O sa si mga proyekto nga dunay pork barrel. O sa si mga proyekto nga dunay siya mga komisyon. O sa si mga proyekto nga siya din nagpalusot. Siya di ay nagpili og kontraktor. Siya di ay dunay pabor-pabor ang mga transaksyon. So mas masihag na ang mga transaksyon sa gobyerno. Mao na nga mo ti amo basa nganong ang mga kung isi ganahan sa Freedom of Information Bill. Ang ilang sumbalik sa sa panahon pa ni House Speaker Jose De Venecia wa gito kalusot ang Freedom of Information Bill. Pag-abot na ni Nugrales, yan ay speaker sa House of Representatives, ang iyang sumbalik, mao, na right of reply bill. Gusto sila right of reply. Na, sige gusto mong freedom of information ato ni paikugan og right of reply gawas noon mong magpakisayod pero kami sa mga politiko doon na mi sa pagtubag sa inyo mga atake sa di makiangayon ninyo nga mga reports pagkureher sa inyong sayop nga mga kasayuran motoy linya sa mga kongresista na para sa mga media organizations minal dito mahimot ang maghisgot o right of reply separately. Ayaw ilumpong. Ayaw i-blackmail. Ang mga sakop sa media nga, makalusot lang ang among Freedom of Information Bill kung inyong palutsan o right of reply bill. Muto nga, hopeless kayo ang sitwasyon. Uniya, niya, muragani o mas dako ang kahigayunan mapasar ang right of reply bill kaysa Freedom of Information Bill sa House of Representatives. Motong, ang mga media organizations mo og wa na wa na ni hapit na mo matapos ang sesyon sa kongreso wa pagyud ma porma ang freedom of information bill mura hinuog agresibo nilang gidoso ang right of reply bill mura kitay maapiki ani eh. kay ang right of reply bill simply said mao nga atakihon gani nimo ang politiko dunay siya katungod pagtubag nimo mamaki ang ayon lang pero kung giatake ni mo siya sa front page, kailangan ang iyan tubag ibutang sa nimong front page. <laughs> kung imo siyang atake sa tibok ni kolom, sa sunod ni kolom, ang iyan tubag mo ay occupy sa tibok ni kolom space. So, kung hain mahimutang ang atake, kung hain mahimutang ang pagsaway nga gustong tubagon sa mga politiko, adto sa ibutang ang ilang tubag. <laughs> so, panalitan, banner story. Ang atake sa, nani atake sa mga politiko, banner story sa ang ilang tubag. nay mo na as pipila sa mga importanteng aspeto sa right of reply bill nga kung asa sila gi atake at sila self tubag. so kun gi atake nimo siya sa imong right prime time program sa radio or television kinahanglan ang yanto tubag, ibutang sab sa prime time schedule aron maka ngayon aron masatisfy ang iyang right of reply mao na ang in essence ang right of reply bill Now, of course, makiangayon sa among demanda sa mga politiko. Kay tinuod ang mga sakop sa media mag has og pangatake nila, ya dili sila patubagon. Patubagon sila. Ya hatagan sila equal space og equal time. Ang media god ila ang iyang kagawasan sa pagsibya o pagsuat. kay mura siya og representante sa katawhan nga ang katawhan di ba makatingog tanan pero pinangis sa mga sakop sa media makapasupot sila o mga pangutana makapadangat sila sa ilang mga opinion o sa ilang mga baruganan sumurag ang media mamahimong representante sa katauhan. kani anto sa pagsugod pa sa media pero karon gud ang media gipanag-iya na og dagko nga mga negosyante gipan kansang mga ngaduna sa ilang kaugaling mo pribado nga mga interes for example karon kinsa may mga major owners sa mga sakop sa media atong unahon ang ABS-CBN mga Lopez ang Philippine Star ang Business World pangilinan ang Philippine Daily Inquirer mga Romualdez mga Marcos ang Manila Times I think Dante Ang Ambut si Ramon Ang, doon na ba newspaper? Doon na ba siya ay uh, TV station o radio station. Si Romualdez, daghan kay radio o TV station sa Tibok Pilipinas na karon. Apil na tong karaan nga mga istasyon din sa Subo nga giabangan lang sa una karon Si Romualdez na nagtingog sa mga AM o FM station uh, din sa ato sa Subo. So, kung pa pangangkon karon sa media nga representante sila sa katauhan na nagrepresentar naman sila sa private interest, business o political interest sa ilang mga tag-iya. So, angay lang na mga politiko taga ng igo nga luna kay tiyalig musukwahi sila sa interes sa tag iya sila katingog sa mga radio or tv station og sa newspaper na ang mga desisyon ana sa korte suprema denis sa Pilipinas o sa Estados Unidos ni patig Babaw, sa nakinhanglan ang mga sakop sa media magrepresentar sa tanang mga tingog sa nagalilain nga mga tingog So, dili mahimo nga usara ka linya sa propaganda o usara ka partido o usara ka grupo sa mga opisyal ang magdominar sa media. Kinahanglan nga hatagan sa buong katungod ang ilang mga kaatbang sa pagpadangat sa ilang tubang. So, aron mahimong makiangayon ang media. Pero, matun sa Korte Suprema, usaon sa pagpatuman ang right of reply. Mahimo, obligado tinod ang, ang media nga mo patigbabaw sa right of reply sa mga politiko. Pero unsa o man sa pagpatuman? Example. Okay. O kini usa ni mga example ni atong gigayon na atol sa debate. Banner story sa Philippine Daily Inquirer. Naghisgot og pork barrel scandal. Sa pork barrel scandal, dunay gisgutan nga 20-30 ka mga kongresista nga gilambigit og pork barrel scandal. So kung ipatigbabaw ang right of reply bill, ang 20 at 30 ka mga kurisista makatubag sa mga banner story sa Philippine Daily Inquirer. O kung basihan ang ilang demanda sa right of reply bill, banner story man to, banner story usa sa bagila ilang tubag. O sa pagtubag sa 20 at sa 30, o sa pagpaigo sa ilang tubag sa usaka banner story sa Philippine Daily Inquirer. May lang og ang 30 mo lang usa hiniusa nga press statement. Ug moingon ang 30, 30 sa among statement. Kaya kami man 30 ang natakihan, 30 sa statement ang imantala. Usa so, pag igo sa 30 written statement sa mga kongresista ang natakehan sa banner story sa Philippine Daily Inquirer. So, lisod kayo ang pagpatuman sa right of reply bill. Mao to nga kung basihan ang mga desisyon sa Korte Suprema dito sa Estados Unidos, wa gyoy right of reply bill nga napasar ang US Congress. And I think na tos sa mga kongresista din dinhi na kon kwestyonon tubangan sa Korte Suprema dakog kahigayunan nga mapildi ang ilang right of reply bill. Pero that is going ahead of the story. Against this backdrop sa debate sa Freedom of Information Bill o sa Right of Reply Bill, nagsaulog mi sa Subo sa Press Freedom Week Usa sa mga hapit na sa atong kamera sim. Usa sa mga kasaulugan sa Press Freedom Week, kaming mga broadcasters na sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, magsaulog may og broadcaster's month. So, gipalabuan na mo ang Press Freedom Week, tibukbuan mi. Usa mo niya itong diba, na kamera sim. Diba? Nadumba na ginagawa mong kamera. Pasailuha ka ng kaluhag sa atong broadcasta, Ganun nag-broadcast mas sa tadinhi sa ibabaw sim di na mag-broadcast sunod rin sa iba bawah kay porti mang hangina wa man niya hangin ko pagsugod na mo ganina so pag, <laughs> sa so, ordinary nato si, nga sige naman siya og katumba ana na lang mi mapaduol na lang mi sa camera so muna na to nga nag-broadcast this month unya kabahin sa among Cebu broadcast this month do na mi forum uh, Broadcasters Forum, mura og kami mo sponsor sa KBP, Unya niya na sa sa Press Freedom Week uh, celebration. So usa ka adlaw sa tibok semana na pagsaulog sa Press Freedom Week mao assign namo mo Doon na may forum sa broadcast month. Nang ambition mi nga ang among tukion ang Freedom of Information Bill o ang Right of Reply Bill. Unya among giswayan ng bitar si House Speaker Prospero Nograles. So si Nograles nasugot man, wa may mag-expect nga mutaw musugot to si Nograles kay busy ba kayo siya ba speaker sa House of Representatives sa ilo nga nagpaduol bis magrupo ka perting kusuga sa angin ang atong kamera so nagforum na si dito nga si Nograles udya ingon si Nograles na ako importante nga update makalipay ninyo mga sakop sa media parte aning freedom of information bill o right of reply bill mo ingon ni in Nograles so lipay kay mi kay ni kung ano kini daghan daghan ma interes ani kay magpasiug daga ka media forum maghinaut ka daghan ma interest. di <laughs> tsuba kay happy to send batumba so di dona sinogralis ang among forum di pa ko malimot, diha sa Marcelo Fernan Press Center ang amo ang among forum Dagan salamat ni Mama Marisa Fernan, iya ming sa sa um, Marcelo Fernan Press Center. diha sa may Ecotech. Uh, nagi building diya Marcelo Fernand uh, Press Center. Hantod karon aktibo na nga nagtabang sa nagalilain ng mga kalihukan sa media uh, din sa Subo. So mo na nasip, dito na may nag-forum na may. Dito nga si Nogralis. Pero, giingan may, pagbantay mo na Nogralis, liyo kay manghatag na. Kana gusto ko sa mo na ilang kostumbre dito sa Dabao, hasta dito sa Manila, pagka-speaker na niya, Mang-hatag yun kung kwartas mga sakop sa media nga, mag-interview niya. Mag-interview ganun kung nung nung labi minus 20 mil ang ihatag. Mau ko nun ay kasagaran. Sabantay, liyo, ihatagan ko yun nung nung-rallies. Inko na, hatagan ganun yun niya, i-denounce yun ako siya. Kaya kami may nag sa sa forum. Kaya ako may chairman ni Addo sa kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. So I think ma-check yun na itong dates. Kung lalo mong iigo itong panahon pag-check. Uh, ma-check nina ako later and dates pa sa iluwa na niatubang ko ninyo na ako ma-check and date. Basta, ako y chairman sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. So specific yun yung tuiga. Kaya e, usara mong kukatuig na chairman sa KBP. Wala man ko magpare-elect. Unya, sinugralis mo speaker? So dito na mi Sus! Full pact ang, ang, Marcelo Fernandez Presenter, Pati puno ah. Unya, sinugralis, dagdaog, daghan ka yung mga AIDS. So akong gilang sir, ay eh, lang pasulay mga aid sir. Ari lang, kas, ari lang sila sa gawas, kita lang sud. E, siya, okay lang, okay lang liyo. Bisaya, matatanan. May, may mga kambili siya atas nugralis, tagadabaw ba ya? So, huwag yung problema sa si nugralis, kato ilang ingon na uh, ng nugralis liyo. Dili, perting mayo ang batasan ni nugralis. Politiko, diyon ako ba? So dito, nag-forum na. Sus. Kini bitawong huwag kay choice. Na atol bitaw ng forum nga akong birthday kay kining press freedom week magsugod ni September usually September oh, asa nga semana si sa September nga na ang September 21 I think na tunong to nga, ang September 21 ah, na domingo so may pagsugod so na na na, na, <laughs> taabdan pa sa kong birthday ang press freedom week September 26 man ang kong birthday sus pag-abot sa forum kinsa toy nagduma sa forum gikandahan bitaw og happy birthday Nilimutan ko, kasi siya may nag-birthday. Kasi si Leo, sir. more nag-birthday. Sus. Ingos nung Rallies. Leo, na yung gift ni mo. Hindi ka human, ha? na. Mauna ni. Tinuod yun, Narubay niyo. Ingos nung Rallies, Kaya akong birthday. So, forum na. Pero, samtang nag-forum, eh. Gikuyawan ako. Sa ko, pagbalibas nung Rallies para hindi siya ma-insulto. Mayroon ba kayo buot ba? Hinaot, makasabot siya nga. Hindi ko mudawat o kwarta kung iya kung mo na iyang gipasabot sa sa convert gift so forum na sus sa pahibaw ni Nongrales ingon si Nongrales kaming kami sa House of Representatives sensitive ni sa public opinion ug among nabasa sa inyong mga sinuwat sa inyong nabati sa inyong mga komentaryo di mo ganahan og right of reply bill ya amo sang nahuna-huna dili siya praktikal nga mapatuman Bosa atol nining inyong pagsaulog sa Press Freedom Week din sa sugbo akong ipahibaw categorically na ang House of Representatives dili na mamugos sa right of reply bill. Dili na namo iduso kining maong balaw dong ka kusugan sa pakpak dili na mi mamugos sa right of reply bill. Amo trabahoon ang inyong Freedom of Information Bill. Apart tin sa headline nga ang House of Representatives ni surrender na dili' na mamugos sa right of reply bill. Unya dito pagid ipahibaw atul sa Press Freedom Week celebration sa Subo, atul pag sa forum, nag-ipasugdahan sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Cebu Chapter. So kung gusto kang elemento sa news, importante kayo ang development, labas kayo nga, significant kayo nga kalambuan sa kontrobersiya sa Right of Reply Bill o sa Freedom of Information Bill, ang fourth highest officer of the Republic of the Philippines, ang speaker sa House of Representatives nga si Prospero Nograles sa Davao, siya mismo ang nipahibao. Atul sa forum, sa media forum sa Press Freedom Week celebration din sa Subo. Tanang elemento sa balita, naa. Tanang elemento sa surprise, naa. Tanang elemento sa significance sa news development, naa. Dito ang mga opisyal sa Cebu, City, Cebu Citizens Press Freedom uh, Council nga among giimbitar. Dito ang labing dagko mga opisyal sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, Happy na mga station managers dito, dito ang mga editor sa nakalilain mga pamantalaan, dito ang mga photographers, kaya ginistiluhan man itong mga photographers, yung kung ngilingigaan ni Poroma, eh, siya rong hindi ma-headline ma. So, in terms of news, parang ngilingiga sa among forum, <laughs> basikong, basikong sa loob, masikong, masikong padool sa among kamera kay Tiali, o matumba na sab. So, may naturon ah, So, mao na ito, ang announcement ni Nugralis. Click-click ang mga kamera, daka kay daka mga follow-up questions. Nugralis, may kaya mong tubag, may kaya mong ulo-ulo. Kami di magiging may magiging away sa si media, ba? Kaming mga taga-house of representatives, tahod may me, sa media, di may magiging away sa si media. mo yan tubag sip ni Nugralis. So, nindot <laughs> yung kayo yung forum, may edyong kayo paminawas si Nugralis. Politiko ba yan? Sus. Hapit naman man mahuman ang forum action na kung Kabalaka ingko anha ra ba ko ni gomas forum ihatag ni nograles ang iyang kwarta sao o man ako sa pagbalibat so leksin ko sana sana daan na ah, ah para na ko wa substitute so ti ang ira sa si nograles na, sir ako ginang prinsipyo sir na di gud ko mudawat to kwarta so nagsalasana ra ko sa mga galingon finally na human ang forum barug na ah, naglamanuhay na nagilailahay na Hong Hong Days, nung na ko, Leo, na ko'y birthday gift ni mo. Siniasa niya ang security aid. Tiyos! Ang security aid, nagdaog doon ka, baga kayong sobre. <laughs> baga, baga doon kayong ha. Dili sobre nga, envelope nga brown. Kana nabito, so, subri nga puti. Pero pwede baga ha. Ingon siya, Leo. Birthday man nimo, 50, ni mo, na ako'y 50,000. Ako na birthday gift ni mo. Tag-25 mil, mil na doon ka sobre. Dawata pala yung Leo, niya ikaw nalay bahala ikaw may chairman sa BBP atul sigid nga imong birthday ikaw na lay bahala imo na sa ning birthday gift ng imong mga kauban inko speaker hinaot sir na ingnan ka sa akong mga kauban sa birthday ko gumudhaw at kwarta sir kay si ana sulti actually naman, nga sinong manghatag og kwarta daghan may mga kaubas ABS-CBN na taga Dabaw pila go taga Dabaw nga, nga tuanas Manila nya pila ka taga Dabaw nga nabalhin dili sa Subo

Salib deh, salib deh. Yang gina security, salib deh. Para di di, di bakit as publik ini dawat nago sasubri subri. Salib deh. Isu di isu di bulsa liu. Kaku mana bulsa? Isu di bulsa ang asubri. Iku di juga dawat sir. Kono mahi muser. Kamu leh Napa mani atau mengasaku skb sir. Kamu lihat sir? Kamu layhat, sir adalah nggak benar dia nyu. kamu lihat sir? sir So, kau napa? Karena bang murah og uh, gigamitan na ko niya o gamay ng hudlat nga ayaw ko embaras Speaker of the House of Representatives ko, inyo kong kiimbitar, mitunga ko dinhi, wako wak ko magpapliti ninyo sa eroplano, wako ko mangyayon ninyo para hotel, gihatagan ta mo dako kayong balita, o niya imo kong pakauwawan, di ka mudawat dawat ang gasa, o duwa niya i-announce. Nanihatag hatag siya kanang kami na istorya camera actually pero tanan dunang tanaw nakahibaw na unsay ni tabo So ako gyud sus may mong kwari ka sakop sa media magig sakbang ko og speaker so ang ako lang gyud nga my best defense is to insist on my right to refuse dili <laughs> right of reply right to refuse so kung gidan sir i assure you sir fair among treatment sa atong forum katong imo tanang gipanulti sir amo tong ibalita maka-expect ka sir o makiangayon na treatment sa imo mga pamahayag, di ka kinala mo bayad sir. Di ka kinala mo hatag na bisag unsa. E Isya wak oh, mo'y project. Karoon nga ako na sponsor sa inyong project. Ingko e nga, uh, uh, mitingan pa na mo sir, amo lang kanya ang ingno na may kinahalan na supportagi ka ni mo. Ya o sige ha. Akong limit niyo 5 million. Speaker man ko, na -may project ni Rizky KBP sa sugbo, up to 5 million ako'y ako tubaga na. I Suwati so, lang ko. Nahilumdumi ko nga diri ko subo, niya nisaad ko ni 5 billion. Mwari ako minimum nga project para ni mo. So, mawag mo na yang iyang bawi para di siya mawawan. So, gisun okay. balik sa bag, ang kwarta, laman mo mi, gakos nyo, happy birthday, o gawas na mi. E siya, yati, ani mo. <laughs> di ko ka <kabrawa? laughs> Di lagi, sir. Di siya, dato kaya ka. <laughs> Oh, sering kepubri nako ser, pero mau mungkin aku prinsipio ser. Nah, nah ini tanah aku jenis sumbu ser, kedi aku berdawat. Oh, ya, hilasan yang uban aku mengangkat obas media kan udah ikam berdawat. Itu, oh, ini mungkin udah Malaysia. Ini kagila mau daik daik nako, ini kagila kagila magi nako. Berarti gift terjadi nako nimo, mau. lagi ser. Nah, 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 kini. dia ada mai dengan mengatau lemah nona sia nai mengaku resistat subuh dengan linia ugapil lemah nona ingon siya gilingiga ni chairman O, oh, na atol sa birthday oh ako gitong birthday gift ni Molio na ako gitong importante kay announcement oh kay bawo at taga Manila yo diri sugbo na mo gi pahibaw dito <laughs> ko na iya pagka politiko Pag larga na nila dihay usa ka ko sa sugbo ingon gilingiga ni mo, oy eh. kung ano mo sir sige ingnan ko speaker ni Balibad majud ka Mahimura mo ang tunay mo dawatol ipadalang sa Carmelites. <laughs> Carmelites, magkana sa Iris, ipadalang dito sa Carmelites. I igasa Igasal nito sa Redemptorist. Mahimu man liyo. Okay. Di pa tumain tao sa Nugralis. Masuko okay. na to ni mo. Kaya hindi ko sa Nugralis. nga embaras siya. May ganit, dili kay dagan ang tao na nakakita, nakadungog na akong ibalibaran ang iyang offer. So actually, muna yung dilema sa mga sakop sa media. Di lang dinisugbo, dili sa ubang bahin sa Pilipinas kung mabalibad ka sa offer na kwarta sa mga politiko, laino nila og sabot. Kuna ang mga reporter in town nga maikog at sa press con kung doon yung panghatag kwarta, di na lang mo balibad kay maiskandaluman. Pero ang kwarta nga ilang madawat, ilang isurrender sa ilang editor, kasagaran sa mga editor, ilang nang ipa adto sa simbahan, isitampo sa simbahan, or iadto og mga charities sa mga news organizations ahibaw nila ang naghatag na sir among nadawat kining amount gikan nimo pero among policy di man mismo dawat og kwarta among gi to charity aron na private ang communication dili nila i-broadcast dili nila ibalita nga di baliban sila sa kaykon ibalita no nimo mura naman siya og maimbaras na gyud siya og samot nanung ako man gi-istorya ninyo pila nakatuig human sa panghitabo aron sa pag-illustrate ninyo dili sa yun ang pagbarong sa katarong sa media. Daghan ka ayong mga puwersa na magbirabira bira nimo diya sa media. Kung mangurakot ka, salawayon ang imong gibuhat. Magtinarong ka, ingnon ka nga oy, nag, ng naghilas-hilas. dato kay ka, di ka mo dawat. Kaya ang didawat, mauaw man. Nganong di ka so, daghan ka yung mga konsiderasyon. Ang peer pressure sa mga sakop sa mga gabihan ni mo bay, oy, <laughs> hilasan ni mo bay? di ka mo kaugbugas Wa kay utang dito sa inyo ba? Dako da, ako ba daghan kay ko bata gi pakaon. Lasan ka kahilas nimo. Nanao nanaon ka istorya ba? So may na lang. Ug mapasalamaton kay Gus Ginoo na akong nabarugan ang akong prinsipyo na wa hingpit mauwawi si House Speaker Prospero Nograles. And I trust na kasabot siya sa kinauyukan nga bahin siya kasing-kasing, mawag ito yung muha niya, mapasalamatun kayo ko sa ang pagdawat, sa iyong pagdawat sa among imbitasyon, sa iyong pagtunga sa among kalihukan o sa pagpili sa among forum na may okasyon sa pagpahibaw niya niya itong major development sa ilang pag-surrender, sa ilang pag-insister sa right of reply bill. Ang bad news is, hantod karon wak wa mapasar ang freedom of information bill. Tumosot ilang bawas na mo, ilang surrender ang right of reply, wa sa nila ipasar ang FOI. So as of today, ang status ini maong kontrobersiya, doon na tayo duha ka versyon sa freedom of information. Ang unang versyon, ang Duterte version. Nihimo si kanil Presidente Rodrigo Duterte o executive order na nagmando sa freedom of information sa tanang mga ahensya sa gobyerno. Pero mas daghang exceptions kaysa katungod sa pagpagisayon. So kasagaran karon ron, ubo ni ka as mga sakop sa media, musuwat ka, mangayo ka og information gikan sa mga ahinsya sa gobyerno, ginamit ang executive order ni Duterte sa FOI, malibaran ka because so and so. Daghan kay mga balibad, di mahutdan ang mga balibad. At the end of the day, wa kay makuha nga dokumento gikan sa mga ahinsya sa gobyerno. Ang ikaduhang bersyon nga mountain labing ideal, ang bersyon ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo sa kongresista pa siya, di pa saka siya noon sa House of Representatives nga nag-define sa Freedom of Information Bill nga ihatag ng daan sa gobyerno sa di pa pangayon. So ang balaud nagdetalye ng daan, unsa nga mga transaksyon sa gobyerno, unsa nga mga proyekto sa gobyerno, unsa nga mga appropriation sa gobyerno na kinahanglan imantala, kinahanglan ipublikar ng daan, bisagwa pa pangayu sa publiko para nako may labing maayo nga bersyon sa freedom of information. Na basta wak maglambigit og national security, tanang financial transaction sa gobyerno, tanang government projects, imantala. Pilay budget, unsay schedule, kinsay kontraktor, kinsay proponent, kinsay mga beneficiaries, anang maong mga proyekto. Pilay gasto. Asa kuha ang kwarta. Pilay aktual na gasto. Pilay slippage, kung wak pa man matiwas ang proyekto pila ka na natiwas ang proyekto. Kanang tanan unta na mga transaksyon mamantala na kun napasar pa ang balaod non ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. Wa mapasar ang maong balaod non na Vice Presidente na lang si Robredo natapos na lang ang iyang termino. Ambot kining administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. wa man iigdungog og transparency do na pabakhay mo banhaw anang Freedom of Information Bill ni Robredo. Para na komo labing maayong bersyon uh, aron ang katawhan mahibaw diin gastuha ang ilang kwarta. Ug base sa mong kasayuran ang katawhan makapaningil, natarong mapagasto ang ilang buhis Pag ang katawhan makasubay sa mga transaksyon sa gobyerno makapangilabot sa pagmonitor, pagbantay nawausik-usiki ang hinaguan nila na buhis sa katawhan. Oban ni Dr. Iris, ang um, CB dari sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, pasailuan, nahasol ang atong broadcast sa kakusog sa huro sa hangin karong hapon. Pero kini yung lasti mo sa magpasalamat sa inyong pagsubay, pagsunod, pagsalig, o paday pagpaminaw sa atong panahom, dayong kilom-kilom. Dagang salamat, CB girl.